RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa da sa iyang kaagikaroon, makining sa kababae nga taga Giholingan City, Negros Oriental. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Rose. Day Rose, ang akong gitabahoan dito sa Cebu ba, nangita og trabahante. Unsa man, ganahan ka mo kuyog nako? Murag nindot na istoryaha, dida. Kigikapoy na ko din sa ato, uy. Unsa man, kursonada ka? Kay di na lang ko mangitaglain. Ikaw na lang akong dadon. Manangit sa ko nilang papa ug mama, day ha. Cebu gyud. Kalayo god. Mama said, uy, dili mo gunalayo ang Cebu, ma. Tabukon lang og loud. Sige na, ma, ha. Muadto ko og Cebu. Mukuyog ko sa kong amiga. Unsa man dong. Ato ning palargahon si Rose sa Cebu. Palagahan ay. Takto mo na si edad. Salamat pa. Ay, pag-amping taon dito, ha? Kuya, ubiyaan ng Cebu. Opa. Unsa man day? Okay na kasi mong trabaho din, he? Okay na, day, uy. Kaya ra kinina kong trabaho, ah. Pag binuutan lang gyud day ha, aron magdugay ka din, he. Day, naabay ng regards nimo. Ha? Kinsa man, day? Kana nagtrabaho sa atbang day, si Edgar. Dugay raman unta ko nga gustong makikila-ila ni mo, Rose. Pero mauwaw lang ko. Ha? Nga naman? Mura mang good o strikta ka. Ingon ini raman gud ko. Mura lang na siyang maldita, Gar, pero buutan na siya, uy. Mao ba? Nga sa ato pa, amiga na ta? Opa. I love you, Rose. Oh, Edgar. Na'y tinuod, Rose. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kay ko ni mo. May chance ka ako? Ako lang sa nang huna-hunaon, Gar, ha? Para na ako, no? Okay man pud si Edgar ba? Buutan man. Maayo ka nga ako siyang sugton, day. Aw, kung may gusto sa kaniya, day. Ayaw na nagpaantusa ang tao, uy. Sugta na lang. Tinuod, Rose? Imo na kong gisugot? Oh, Gar. Uyav na ta. Salamat kay Rose. Lipay kay ko nga imo kong gisugot. Basta isaan lang begin ako, Gar, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Makalaong ka, Rose. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ugwa na ilain pa. Ha? Manuroy? Oh, manuroy ta. Naglaag lang gud ta. Asa mo sa ito maglaag? Bisan asa lang gud. Pwede na po sa mga mall. Oh, sige ba? Maglaag ta. Ay, wapag ko makasuroy din ni Cebu, uy. Unsa man? Nalingaw ra ka sa itong laag? Oo, uy. Lingaw ra kaayo ko. Ay, dagan kay nindot ng mga tanan-aon, no? Anya, unsa man? Nalaag pa ta? Ayaw na lang, uy.
Mamauli na lang ta kay napabi ako'y duty ugma. Sige. Mauli na lang ta. Gar, abi na ko mamauli na ta. Nanood malagi tayo ng kwarto. Karoon na natatataod mamauli, Rose. Kapoy mo ko eh. Dali na. Pahoy diri. Ha? Higda sa diri. Aron makapahoy ka ba? Dili ko, uy. Dali ka, dali good. Mamiraman ka, uy. Rose. Unsa man ka, uy, Edgar. Magakos man ka. Uyab ito ta. Usap-usapti ko sa buhaton ni mo. Edgar. Ayaw ka pala ka. Dili ka na ako pasagdan. Rose. Edgar. Ha? Nahilabtan ka ni Edgar? Oday. Huwag ko makabalibat sa gibuhat na ko. Hala ka, day. Basig mamabtos ka, ha? Nadlok bitaw ko, day, uy. Unsaon na lang kung mamabdos ko. Naabot na gid akong gikadlokan. Wala ko tong hais akong binuwan nga sakit. Kinahanglan nga mahibaw ini si Edgar. Nga sa ato pa, mabdus ka? Sigurado ko nga mabdos ko. Kay dili ko ingon ini. Karon pag ginahitabo nga nadalay ko. Aw, maayo hinoon. Nalipay ka nga na mabdos ko. Oh, syempre. Kay may umaabot na tang anak. Unsay plano nimo? Undan na lang sa mong trabaho. Kay magtipon na lang ta. Ha? Nga naman. Dili ka masugot na magtipon ta? Wa ko'y mahimo. Kinahanglan nga mo sugot ko sa imong gusto. Kay dili mahimo nga matawon ning akong gisabak nga way inuhong amahan. Kadugay ko rin mo nakabli. Hubog ka? Kinaw na gamay. Gar, nakabantay ko nimo ba? Sukad nga nagkaanak ta. Tigdugay naman ka mauli. Nya, pero may pagyo kang hubog. Nga naman di ay. Sa may problema ni mo? Kung nahibaw pa lang di ay ko, ingon ini ka. May pagwa na lang ko musugot nga magtipon ta. Nga naman. Nagmahay ka? Ha? Paulis inyo! Edgar. Di ako kwarta, be. Kaya mo ito ko sa mga barkada. Mag-iinom, eh. Wala ko'y kwarta, uy. Kung sa'yo kwarta? Ay, mandayan akong gihatag di mo, ha? Ako nagipalit og atong konsumo, uy. Nya, gatas pa para sa bata. Bida, eh. Kung saan? Muhatag ka, o di? Ha? Edgar, isang pa ko ni mo. Saan muhatag ba ka, o di? Ha? Aray! Aray, yung pinaka kong buhok. Sakit kayo na. Di ba ka muhatag, ha? Malagay! Pumunta ko ni mo kwarta. Oh, ha? Muhatag malagi ka. Kita yung kagsakit sa lawas na.
na ako makayang gibuhat na Edgar na ako. Mamatay ko kung magpabilin ko uban niya. Muli ko sa amo. Ug danon ko nga among anak. Mau din ay ginangatan mo sa Cebu. Opa. O pasaylo ako sa hitabo na ako pa. Niuli ko din nga may daang bata. Tabihin mo ka na. Itabo naman na. Dili ka tumuapas ang amahan na ng imong anak. Dili na mahitabo, ma. Kay responsable kay itong tawhana. O kung magpakita man siya na ako, dili lagi ko makig-uli pa niya. Nakita mi ni Jessie ganiha dito sa ubos. Nangumusta ra ba di ay to nimo? Kinsang Jessie, ma? Nakalimot na ka ni Jessie? Ang imong classmate sa high school ba? Ay, nauli naman gikan sa Manila. Niingon man to siya nga, musuroy siya din Kumusta naman ka, Rose? May anak pero way bana. Ha? Uy, asam na yung amahan na imong anak day? Hinda, akong gibiyaan, uy. Dagmalan kaayo. Ha? Mo ba? Dire pa lang ka na ako. Di gidon ta ka makatilaw kulata. Pulos lagid pagpangga ang imong matagamtaman ako. Jessie. Rose, hapit naman lagi na kada adlaw mag-anhian si Jessie dinis ato. Unsa man, nanguyab na nimo? Wa, mauy. Ganahan lang siya magsuroy-suroy din kay malingaw man siya sa bata. Ay, kung manguyab na nimo, sugta na, uy. Kay buutan ra ba ng bataa? Ma. Rose, manangid ko nimo nga sa sunod adlaw. Mubalik na ko sa Manila. Mubalik na ka dito? Oh, Rose. Pero, huwag mo kong pugngan. Hindi na ko mubalik ko Manila. O, sabot pang ipasabot, Jess. Mutugan na lang ko ni Mustino, Rose. Sa una pa, ganahan na kay ko nimo sa nag-eskwela pa ta. Jessie. Morning, Tinood, Rose. Mahal ti ka. O hangtod karon, wa pa mawa ang akong gugma diyan nimo. Ug abi nimo, nisamot pa ni Ron nga nakita ti ka nga may anak na ka. Ug way ba nga nagatiman. Oh. Kung natagan ko nimo higayon nga higugmaon ka, andam kong mga mahan sa imong anak. Jessie. At ay gagawin para sa'yo. Ganyan ang alay na pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawirin. Ang ulap may... Nakita na ko na seryoso si Jessie sa iyang tinguha din nako. Hangtod nga gidawat ko ang iyang gugma. Wasab ko magmahay kay buotan si Jessie o giisip niyang tinuod niyang anak ang akong anak. Dinhi na lang ko to o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Rose nga taga Gihulngan City Negros Oriental. Uban sa awit nga yang ipangayo awit nga nagalahan, hulog ng langit. Ang hulog ng langit, nahaw ang aking pag-ibig. Tawang katuparan dito sa
Ang mong kaagi gibatan doha sa radyo ni Ricky Porzuelo galing ugabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanon sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo na, dakan salamat sa inyong pagpamina. Puso sa damdamin